day. 84 years old. Gibubuan sumapa og gasolina. Unya gisindihan sa iyahang umagad. Nga laki. Pastilan Ginoo ko. Dinto na isa kuan Karkar Cebu. Karkar Cebu. Naglaba-laba raman tong ugangan day. Mao gani daw. Unya gistorya-istorya sa iyang umagad. Gipangutana. Oo. Kung asa ang iyang asawa. Mao. Unya kay wa man daw makahibaw si Lola, na 84 years old. Wa may baw. Mo to yaha da yung dabdaban yang gilasablika gasolina nya gisindihan. Luoya in taos bata nga nakasaksis panghitabo nga. Dagan gani nag-ingon bagya kasama labi na sa kanang mga kasal, mga kanabitang paistoryahon ng mga ninong, bagya ninang, usa ilang ibilin-bilin ngadto sa ilang mga adiludhan sa kasal. Moingon gyud ang mga ninong ninang, Dudong Inday. Ang sikreto gyud, labi na sa bana. Ang sikreto gyud number 1 nga commandment nato ni ato ang protocol dinhi kita mga bana panggaon yun nato itong mga ugangan. I love you, ma. Kay bonay sikreto nga aron kita humot uruli sa atong mga asawa. Wow. So milyonon pa. Pero lahi ni. Oo, sa. Lahi ni may tapos Karkar Cebu. Silay kay siguro dong editoy. Kay nabi daw ko'y kaila. Sila okay siya ginita. Umagad. Bitaw no. Siguro na magpod bitaw no. Kaya mo lagi na ako magminyo. Kamang mga single, kung magminyo mo, ang inyong giminyoan, dili lang inyong partner. Correct. Dili lang inyong asawa, dili lang inyong bana. Apil po ng inyong ugangan, mga umagad, mga pariente kay itong irin, di ba? Kutob sa gimahal sa imong partner. Kutob sa gipangga sa imuhang partner. Wa yung kay bahimo na halapangga maapil ka ana pagpangga pod package na ikaw pod halapangga pod kinsa tong mga gigugma sa imong asawa kinsa tong gigugma sa imong bana wala na siya vice versa na pangga pod para nga no man day no choice para nga aron mamintinar ang kahusay ug kalinaw. Peace and order.